Nakalas sa managlahing disgrasya sa kadalanan ang duha ka mga lalaki sa Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Fe Marido Mabo. Patay ang usa ka 45 anyos nga lalaki nga nagbarog raon ta daplin sa daan dihang nadasmagan kini og motorsiklo sa Prisco de Parini Street, Barangay Tabunok, ganihang kadlawon. Giila ang biktima nga si alias Jim, taga Purok Hanas, Barangay Tabunok. Giila usab ang motoristang nakadasmag nga si alias Joseph, 25 anyos, taga Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasuta nga nagbarog lang daplin sa kalsada ang biktima. Samtang gingong hubog si Joseph, ang nagmaniho sa motorsiklo gikan sa Barangay Poblasyon, paingunang mopauli. Apan sa kalit lang nadasmagan sa motorista ang biktima nga mo'y hinungdan sa pagkatumba nilang duha diha sa kalsada. Nagrabihan ang biktima nga nakaangkon og grabing bali sa wala niyang tiil o grabing kadaot siyang ulo. Gidala pa sa tambalanan ng biktima apan nakabsan ra gihapon kini sa iyang kinabuhi. Yes, kana pa mo among gipaabot no ang tagtungod kay ang tagtungod wala pa man mo pakita sa atong opisina. Pero ang driver gidetain karon. Gidala sa traffic section ng motorista nga miangkong nakainom siya og ilim nung makahubog. Allegedly nakainom ang driver. Unya matod pasad sa moong driver nga nagdali siya, wa na siya ka-control sa iyang gimaniho nga motor. Unya during pod sa investigation, nasuta na mo nga ang moong driver way lisensya, nagkupot lang ni siya og special permit. Student permit. Samtang nakalas usabang motorista sa laing aksidente nga nahitabo nitong Lunes sa gabi, Pebrero 2, sa Barangay Lagtang. Gingong padong si alias Al sa Campus 6 ug mi-overtake sa tricycle sa Kurbadahong Dapit. Apan misangpot kini sa pagkadasmag sa gikatagbo nga van. Tungod sa kakusog sa dagat, nalabay ang motorista. Gitabang paunta kini apan nakabsan kini siyang kinabuhi. Mato di tumulak nga upat na ang ilang natalang namatay tungod sa vehicular accident sa Dakbayan sa Talisay, ning unang bahin pa lang sa 2026. Ubay nagitag disgrasya no since last year. Doon na yung mga na-involved, doon na uban nga nangamatay tungod kay nakainom. So, unta, mahigmata na ang atong mga motorista nga wa joy men lucky basta makainom. So, muawhag kita nila nga og makainom manggaling, ayaw lang sa pag-drive. Oba ni Cleofer Lumayag, Fe Marido Mabo, Balitang Bisdak.